Hello mga kabisdak, welcome back to my channel, Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. So karon mga kabisdak, ang akong i-share ninyo karon may tungod aning pulsar. So ang pulsar sa atong mga motor, unsaon pag-check, unsaon nato pagkahibaw sa ato ang pulsar kung okay ba siya or guba na. So karon mga kabisdak, unsa di ay buot pasabot aning pulsar. So ang pulsar mao na siya gitawag og pulsar coil is used for generation of pulse spark to initiate the ignition of a vehicle. The pulsar coil, often called pick-up coil or timing coil, is responsible for providing the timing signal to the ignition control box on a modern motorcycle with solid state ignition system. So mao to ang buot pasabot or meaning sa pulsar. So sa pulsar mga kabisdak, naatay duha ka klase nga pulsar. Una, dry type pulsar ug wet type pulsar. So katong mga dry type pulsar sama sa XRM 110, Wave 100, Mio, mga pulsar nila nga wala nakababad sa oil or sa engine oil. Din kining wet type pulsar, katong mga pulsar nga nakababad sa engine oil sama sa XRM 125, Wave 125, Yamaha STX, kana nakababad sila sa engine oil. So karon mga kabisdak, padayon ta unsaon pag-check ang pulsar coil. So sa pulsar coil, nani say upat ka parts. Una, coil winding. So coil winding, sa sod ani nani siya coil winding. Ikaduha, iron core plunger. So kining tunga, kini ang mata, lug mata niya, iron core plunger. Tapos metal bracket, dayon magnet. So upat ka parts ang naa ang ato ang pulsar. Then naay duha ka wire, positive ug negative. Kini nga pulsar nabilong ni siya sa dry type pulsar. Ang uban nga pulsar usa ra siya ka wire. So kung usa ra ka wire ay mong pulsar, considered na ni siya as ground kini yang metal bracket. So karon ang reading sa dry type pulsar dapat 110 to 130 ohms. Ang wet type pulsar na pod, iyang reading dapat 150 to 200 ohms. Kung mo reading pa kag mas taas pa ana sa mga maximum nga ako ang gipanghinganlan, posible nga ang imuhang motor ana hard starting or backfire. Usa siya sa mga rason based on my experience. So karon ato na ni siyang i-check. Ang multitasker isit na to sa ohms. So isit na to siya sa ohms aron makuha na to ang resistance. So karon ang iyahang negative probe sa kuan sa tester ibutang na to sa negative probe pod sa pulsar. Okay? Usa positive. So ni reading siya og 132.3 ohms. So mo ni yang ohms. Subot pasabot nasod siya sa kuan, nasod siya sa 110 to 130 ohms. Subot pasabot okay pa ni siya nga pulsar. So okay ang resistance. Subot pasabot okay ang resistance. Karon unsaon na to pagkahibaw nga okay ang iyang electromagnetic pulse. So unsaon pag-check? So ang tester i-set na to sa DC volts. Magsita sa DC volts. Okay. Karon same kuan lang gyapon. Ang positive probe sa tester butang sa positive wire sa pulsar, then ang negative probe sa tester ibutang sa negative line sa pulsar. Karon mogamit ta og metal. So natay screwdriver. So dapat mo reading siya.
atong i-check ang iyang electromagnetic pulse. So okay, ngani na to. Okay, so na siya reading. Okay, so na siya reading. Subot pasabot, okay siya nga pulsar. Karon, pananglitan wala mo'y multi-tester. So unsay pwede gamiton pag-check? Okay, so kung wala may multi-tester, ang pwede gamiton nga pag-check nato ani suga sa lighter. Kini suga sa lighter nga musiga ni siya. So unsaon nato pagbutang? Ang positive sa pulsar, positive wire sa pulsar, ibutang nato sa positive line pod sa LED sa suga sa lighter. Then iyahang negative ibutang po nato sa negative. So in case rani wala may multi-tester, so daghan tag pamaagi, at least natay mga pamaagi unsa ang pag kuan check. Karon mogamit na sad tag metal. Dapat musiga ni siya, kung di ni siya musiga, suguba ang pulsar. Okay, so yan yon. Okay, so nisiga. Subot pasabot, goods. Okay. So tong klarohon, suga. Okay, tapos ako ni siyang butang. Hop. Okay. Okay, so nisiga. So mga kabisdak, yung anion lang nato pag-check ang pulsar aron dili ta sa atong mga customer or sa inyong mga customer dili mo magduduha og pulsar bagyod ang guba. So at least na may okay. At least na may pang-check tarong. Okay. So mga kabisdak, ingon ani lang pag-check ang ang pulsar. So mga kabisdak, ay kalimot, please like and subscribe my YouTube channel. So sa mga mag-DIY diha, sa mga beginners pa, dako kay ni gamit ninyo. Pero sa mga nakahibaw na diha, sa mga master na ani, mas maayo. Okay, salamat.